Kampo sa Team Alayon ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas niduso na sa ilang COC sa katapusang adlaw sa COC filing. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Human mitambong sa misa, gisugdan dayon ang parada sa Team Alayon ni Mayor Samsam Gulyas gikan sa simbahan padung sa Talisay City Hall, diin sila miduso sa ilang COC. Kuyog nila ang ilang mga kabanay ug ang mga supporters. Ana ay pabanda ug pag-abiba sa mga supporters nga diha ra hinuon kutob sa City Hall grounds. Si Gulyas subling magpapili sa katulong higayon sa pagkamayor sa Dakbayan. Ang iyang running mate nga si incumbent Vice Mayor Richard Francis Choi Aznar magpapili sa kaduhang higayon. Ang ilang mga kandidato sa pagkakonsihal, naglakip nila ni Eduardo D. Gulgulyas III, Danny Caballero, Attorney Rocky Bass, Ferdy Rabaya, Socrates Fernandez, anao sab si Konsihal Fe Ilanan, Lister Daan, Lito Bacaltos, Chik Cabigas o si Attorney Dan Andrew Villaver. Ang Team Alayon, kaalyado sa Nationalista Party. Ang ako ramang yung iingon ni kampanya pohon is we can assure continuity of services, mapadayon nato ato ang mga gipangsugdan, but nakita naman sa Talisay nun what we can do as a city mayor, ang sila na lang magbuot kung nakauyon ba sila or dili o makabalik ba ta. Matod ni Attorney Rich Lay Consulta nga gawas sa kampo ni Gulyas, usara paghihapon ang nauna nga niduso og COC sa pagkakonsihal nga mao ang 70 anyos nga si Dennis Basiliote. Nagbingaw ta, but we don't know yet kaya antud alas 5 man kuto ba to ang filing of COC, and the other day or gahapon ba to nay nagkuha og COC forms for mayor, vice mayor and councilor. So we'll never know basi naa pay mag-file niya later. Samtang ni adtong Sabado, niduso siyang COC alang sa subling pagpapili nga kongresista sa 1st District sa lalawigan sa Sugbo, ang asawa ni Mayor Samsam Gulyas nga si Rhea Gulyas. Dungan nga niduso kang Rhea sa ilang COC ang magpapili sa pagka-board member sa 1st District nga sila si kanhi San Fernando Mayor Lacambini ni Nethreluya o ganhi Talisay City Councilor Jojo Bacaltos. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.